sa lungsod. Sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya og mingon sa babayi. Ayaw paghilak. Verse 14. Unya miduol si Jesus ug gihikap niya ang lumod ug mihunong ang mga tawo nga nagyayong sa lumod. Unya miingon, Unya miingon, saan naman to? Unya miingon si Jesus, dong bangon. Verse 15, mibangon ang batanon, napatay na, unta, o bisulti o gitugyan siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Nahadlok o nahibulong ang tanan o gidayeg nila ang Dios nga nag-ingon. Usa ka gamhanang propeta ang aniya uban kanato, ang Dios mipadayag og pagtagad sa iyang katawhan. Mikaylap sa tibuok Judea o sa kasikbit ng kayutaan ang mga balita mahitungod kang Hesus. Magapo ta, Ginoo nga labing gamhanan, salamat kayo Ginoo sa mensahe karon. Nalipay mi sa mensahe. Tungod kay makaingon mi imposible pero nakabalo mi Dios ka. Nga ikaw nagbuhat sa langit ug sa yuta. Walay dili mahimo nimo Ginoo. Salamat ug dalaygon ka sa walay katapusan. Amen o amen. Amen. No? Atong tan-awon igsuon unsa gyud ang nahitabo, no? Kinsa may tao nga naa diri, no? Si Jesus. Kinsa ba to? Ug ang iyang mga disciple tinun-an. Ug bagang panon sa mga katawhan unya biyuda unya day anak namatay, dayon diha putoy nagyayong sa iyang mga anak. No? Okay, so kinsa man to, no? Ato makita igsuon nga ato ning himay-himayon kung tan-awon nato ni. So grabe kayo ang kaluoy ni Jesus sa usa ka byuda. Ug moingon ka byuda, way bana. Abay byuda nga way bana. Si mama o byuda magini siya, wag bana. Ang nakaapan ani kay usa pa gyud yang anak namatay pa gyud. Diba? Usman ko, ang byuda gani sira, namatay pag iyang buktong anak. Di ako sa may nakita ninyo sa byuda, grabe nga kaguol. Kaguol, posible kaminatay ni o hila. Diba? Bantay ko anang ay kinamatian. Hilak kita sila. Hilak, di ba? Matay mo na. Pero ang uban na, ihilak na, wala na ingon o kawili. Kanang kalastuan. Bitaw. Kanang kalastuan, kay kalaliwat ka. Tanawa, huwag mamatay ang tao, bayad sa simbahan. Dayon, bayad sa misteryo. So, may lang yung bayad na. Kanang kaon. Dilalim no? Baboy, 2 kilo baboy karon, no? 100 kilos imong ihawon. Apay, na uban nga agnubis o sa pagkarad niya, nagkakarga na. No, ako nag-apil naman ko na tag 200 man ang bulan pero ako kaampo nga matay nako. Okay. Pero lahi diri sa byuda, no? Nihilak siya kay limang ka buktong. Ug atong tan-awon siya na lang usa. Ug mao po na nakita sa atong Ginoo, di ba? Naluoy kayo siya, byuda, anak iba na. Yang anak kabugtong, patay na po. No? Unya, nahinagbo sa atong Ginoo, sa may nahitabo, ihikap niya ang, lungon. No? Ihikap niya ang lungon. Nung sa gingon sa atong Ginoo, sa may gingon. Bakit? Sa mga atong basahon pagkuklong.
Asa man ito nga verse? 49. Ato basahon pagutro. Apan ang tao na namati sa akong isulti o dili ko to iyaran. Nalimot ko. Kasi ingon niya yan, bangon. No? O Jesus, o ingon si Jesus, dong bangon. Ibangon ang batanon nga patay na unta o misulti. Tinuod yun din siya na namatay, gani, isulod na kong lumon. Gidayungan na gani. Pero sa may gibuhat sa atong Ginoo, no? Dong, bangon. O niya sa may nahitabo, itugyan siya sa iyang ginikanan. Kung pasabot, kini milagro gyudis Ginoo. Oh? Milagro gyudis Ginoo nga iyang gibuhat ngadto sa namatay nga batan-on. Amen. So katong tanawon kini atong Ginoo nga gialagaran karon sa ato ang kasatagsa nga kinabuhi, dili basta-basta. Amen. Kapag na atong Ginoo. Ang atong Ginoo tinuod, no, usahay bation mata basta maka dungog og Jesus, murag muulpot atong kasing-kasing, no? Murag madasig ta ba? Kay ang atong Ginoo nga gialagaran mo sa man siya muluwas, no? Maayo sa mga balatian, kaniyo gilig, no? Pero karon murag si nadunggan ako ring harbungki ra may buhi o patay, siguro. O, sa napa siguro, pero wak ka, no? Na may mga testimony good sa Facebook o sa YouTube, no? So, kini, balik ta, so, ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo, atong makita nga, tungod kay daghan ang nakakita sa gibuhat sa atong Ginoo, kung sa may nahitabo, gidungog siya, no? Sa tibuok Judea, bisan sa kasikbit, sa kayutaan. Nganong gidungog man siya tuwad kay kauban ni Jesus, pagpunta sa lungsod, sa Nain, kauban ni Jesus ang mga apostolis, o kauban po niya ang mga followers, kini mga baga nga katawhan. Kunya sa gibuhat sa atong Ginoo wala gyud natago nga ang patay nabuhi gyud. Amen. Palakpakan nato Ginoo. Isa duwa ta kita ba? Pero atong nakita gyud ang story sa gibuhat sa atong Ginoo. Makaingon gyud ta, wow, pagkaninduta o pagkamaayuha sa Ginoo. Sa tibuok sulat atong makita diha nga grabe ka manggiluyon ang atong Ginoong Hesukristo. Amen? Kuhitay niyo tapan, manggiluyon ta. No? Anong makaingon ta nga manggiluyon ang atong Ginoo? Tungod kay pagkakita niya sa usa ka byuda nga namatay ang anak, hibati niya, naluoy siya. Naluoy siya, muna ikap niya ang lungon, gingan niya dong bangon. No? So kita po, no, mga ampo tayong mga balatian, o naay gihikap sa Ginoo nga, upatindog, upatay, himo. Pero ingon ninyo sa ngalan ni Jesus, kay diri sa sulat, si Jesus magyud po ay nakapatindog, upatay. Amen? Lahi man ang inana kay kung mo naagyo'y tawag sa Ginoo nimo nga maingon nga, maingon siya nimo nga, patindog ka ng patay. Ano? Kamito nimo sa ngalan ni Jesus, ikaw patay, tindog. Gani nabungkag ng mga nagpinsel siguro. kung di man ta mohimo ana o dili ang Ginoo mo'y sulti na to. Amen? Pero kasagaran nga gihimo na to, makampo og mga masakiton. Pero patay na ganyan mo rin. Di ba? Kinahanglan po nga moampot nga sugo kita sa Ginoo, na? Pero wag ang suguas Ginoo, ayaw lang kay basig mo alawan ka. Di ba? Alawan. Kabawaan man nimo. Pila ka mga tao sa Biblia nga nakigsulti ang Ginoo.
Amen? O garita dire ni kinsa man to? Solomon. No? Istorya nila ang Ginoo. Pero karika dire sa Book of Acts, nakikistorya ni isa to nakikistorya atong giluwas na si Pablo ba? Isa tong tao nga gisugo sa Ginoo nga ipaadto si Pablo si Hinungdo. Ananias. Nakikistorya ang Ginoo niya pinaagi sa pananahon. Okay? So, kung istoryahan sa Ginoo dire ninyo, tuki sa mo bitaw no? Oh. Oh. Salamat sa Ginoo. Palakpakan nato ang Ginoo. Naay daghang tao sa Biblia nga nakikistorya gyud ang Ginoo. Oh. Nakikistorya ang Ginoo. Pero hindi lang ta mangandoy yung istorya ang Ginoo. Pero makikistorya gyud ang Ginoo, so na instruction si Lord para sa ministry sa Ginoo. Para sa iyang ministry nga gihatag nato. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Nakikistorya gyud si Ananias, si ang Ginoo kang Ananias, no? So balik ta sa mensahe. Ato makita na ang ato lamang Ginoo mo ay nakahimo sa pag-ayo sa mga masakiton, no? O sa mga patay. Pero kini masakiton, ang Ginoo gyud mao moayo. Daghang yung mga alagad sa Ginoo sa DCIL kauban nato. Daghang mga give gasa. Mga pastors, dili lang mga pastors ang mga members sa church na ay gigasahan nga manindog ang mga bakol, no? Na ay gigasahan nga maayo ang mga masakiton. Pero wala pa ko kita sa DCIL nga nagkapatindog o patay. Una nga, kanuan, kung ang Ginoo, no? Mao'y mabuhat mo, pabuhaton ka na, ibuhat na. No? Pinakatako na nga milagro nga ihatag sa Ginoo nimo. Unang kaingon ko, Lord, kung imo kong tagaan aming gasaha, ako na niluwaton. No? Naliman ka. Ako niluwaton. So, atong tanawon ha, usa lang ato nakita diri sa tibuok mensahe gyud ato gibasa, ining atong Ginoo manggiloyon. God ang Dios, no? Manggiloyon gyud siya. Amen. Pastor, ngano man ang ubang siyudad, ubang nasod gilinog man ang manggiloyon man kaot ang Ginoo. Oh. Hello. So inyong tubang aron. Sa Biblia, kung unsa kadawatan ang mga lugar, naapod oy kapungod sa Dios. Amen? Ang Ginoo magiluyon, pero naapod ang kapungod sa Ginoo. Di palang dugay, asa to dapita, gilinog, patay, pila to kalibo. Sa, pila to kalibo din, sa, what? Sa sura? Sa Turkey, no? Pero ang imong istadihan ha, kanong nahitabo na diha, dili kita po. Ito hindi kita kaingon ng mga maayong tao na. Sa Biblia, Sodoma at Gomora, tapad na siyudad. No? Tapad na siyudad. Grabe kadautan ng mga nasod, ang mga siyudad. No? Naglabi ang mga bayot. No? Okay? Ang anghel kong hingadto ni Lord. No? Kita man ang mga bayot, antik ini bayot, no? Kita sila mga gwapo, anghel, gwapo na na. Iabrihan gigi, guba ganitong putahan nila kay magkigilawa sila sa ni? Kining mga anghel, no? Ang una-una sa mga bayot nga naay gwapo diha nanulod sa balay ni Lot. Gubo nila ang putahan, no? Pero niingon gibutahan dun sila sa Ginoo. Ingon gani si Lot ato nga, karirang akong anak, mahay inyo, mga babae ng iyang anak. Karing anak na ato, ayaw lang ni sila. Mahay inyo ang pagkigilawasi. Pero niingon si, ibutahan sila sa Ginoo. Munang ang tuyo ko na itong mga anghel, na pasibaton si Lot,
uban ang ilang pamilya ay sumugod sa ginawang mga syudad. No? So, uban ito tanawon, grabe kadautan. Nagini sa sikiwan, o walay magwalis sa kamatuoran, o walay magtudlo sa kamatuoran, kay itong gigikanan, di magiging pagsaway. Gigikan na nga simbahan, libre na, may gumandong na to. O, di ba? Patuyang ratas pagbuhat sa pagpakasala. So karon wala gyud magwali sa kamatuoran. Patuyang lang. Naman po utay gitudlo, pero di gyud kaayo. No? O sa kuan pa sa kuan pa, di ara sa 50%, pero dili sa simbahan sa Born-Again, 100% itudlo gyud ang kamatuoran. Amen. Pagpaka na ito ang Ginoo. No? Itudlo gyud nato ang kamatuoran. Kay kabalo man ni sa Revelation chapter 20 verse 10, hukman ang mga bini nga mga magtutudlo o gano'n o dili tanong mo na mo. Di po may ilitsyon ni sa impirno ang trabaho. Kaya di gidlalim. No? Kaning mag-pastor, di gidlalim. Pero ang po na ta, may kuling sa Ginoo yatag. Makaya ra po na to. Kay uban na ng Ginoo. Kung dili na to kauban ng Ginoo, dili kaya na to. Sa gracias Ginoo, ubay-ubay na gilutan na nimba dire pero katawa inyong pastor, himarog lang gyapon ato karon. Naay persecution, naay mga paglutos, naay kalisdanan. Buhi gyapon inyong pastor, may pagpapakita to Ginoo. Naay panahon nga biyaan na ning membro pero tanaw inyong pastor, wali ra gyapon. Ingon lagi ko may kinaminyo ko. Okay, wa pa ko naminyo o niya usan na lamay. For example, usan na lamay ni simba, magwali ko. O kalibangon ang musimba. O kayan ba, di mo sunod-sunod. Wali dito sa siyar. Pero Pero sige lang, iwali nyo na ito ang mensahe sa Diyos. Amen? Pagpaka na ito ang Ginoo. O ba may mablasig na ito, igsoon, nasigod yung kas Ginoo. Amen? Ibutang yun sa una-una, bisan naay time, naay panahon nga, di yung kaganahan mo simba. No? Naay panahon nga, di kaganahan mo simba, pero imong pugson, imong kaugalingon, simba, matingala rin ka. Ilig simba ni mo, wow, nindo ka. Pabasig na po ka. Amen? Usahay, ingon ana ang atong pagbati. Di ba tinoon? Dahil ayon tao, gilami, pero magkasimba na ka, sugod ba? Uy, i-renew ay kwan sa Ginoo. Ibalik ang kadasig. Ibalik ang kalikod. Amen, pagpaka na ito ang Ginoo. Isayan ang atong pagpangalagad, dili ta magagad sa atong pagbati, ay usahay ang atong pagbati. Nooni, oy, masunod na to, di ba? Kung sa'yo atong gibati, sundon mo na yun. Unang ningon ko nga atong lawas kalag espiritu ihalad ni Ginoo. Amen? Ingon si Pedro sa 2 Peter chapter 3, pagbalaan mo ug ihalad ang inyong kinabuhi sa Dios samtang kapaabot kamo sa bagong langit ug bagong yuta diin maghari ang katarong. Amen? 2 Peter chapter 3 verse 10 siguro na. So, iyon ang Biblia. Unang, usahay, malimbungan ta sa atong kasing-kasing. Amen? O, limbunganon usahay. Pero tungod sa tabang o gracias Ginoo, magkapadayon ta igsoon. Amen? Pagpaka na ito Ginoo. Iyapat ta sa pisikal na lawas, no? Iyapat ta sa pisikal. Tinuod, mabati ta. Kay si Jesus, simbati magani. Kung wala pa ito silang bati, kay katundayon na siyang ilansang sa krus. Yung siya, Ginoo, mahimo, kuhaaning kupa nga kasakitan. Pero ang imo man amahan, mo ay matuman, ang imo man pagbuot, mo ay matuman. O sugot na lang si Jesus. Kadto, og niingon yun, ang wapay na kung gugma sa amahan. Og wapa, og niingon yun, sige naman na, nalukoy mo kunimo. Dili tao ta maluwas igsoon. Wala o tayo tao nga maluwas.
Kaya ang kamatayon ni Kristo bayad man sa atong mga kalapasan. Lapagan na itong Ginoo. Bayad man. Bayad man ang kamatayon ni Jesus dito sa Kalbaryo sa krus. Amen? So, mo nang sa Santo System, kay gihugma sa Dios sa kalibutan, gihatag niya yung bugtong anak. So, aron ang tanan nga mutuo, gihugma sa Dios ang God the Father, ay gugma kayo na to. Amen? Laliman ka bugtong niyang anak. Ana, maguna-una sa God the Father. Gihugma mo na po ang katawhan. Gani, ingon mo po siya sa Old Testament ka ang mga Israelita, itawag na ko sila nga mga kamagulangang mga anak. Amen? So, ang tanang tao, ingulbas Ginoo. Ang word na tanan diha, tanang pinili sa Diyos. Okay? Okay, binatag in general, tanan yun. Ingulba, tanawang tao, amay namatay nga wala yun sa Ginoo. Kalahugog, kawatan, adis-adis, bugoy-bugoy. May langit eh po. Dito sila may langit. No? Labi na kayo wala pulong sa Ginoo. Labi na kayo wala si Jesus ilang nagawat as personal nga manluluwa sa ilang kinabuhi. Amen? Pagka na ito ang Ginoo. Ang giingon diyan sa Ginoo, ang kamatayon alang sa tanan, ang tanan nga gipakamatyan sa Ginoo, nasa Ephesians chapter 1 verse 4, so wala pabuhat ang kalibutan, gipili na mudaan sa Dios. Katong gipili, katong gitawag sa Ginoo, mao to ang mga tao nga luwason sa Ginoo. Amen? Ug magpadayon tayo na Biblia, ang magpadayon hangtod sa katapusan, mao ra gyud maluwas igsuon. Amen? Papaka na to ang Ginoo. Ang magpadayon o mulahutay hangtod sa katapusan, maorog yun ay maluwas. Amen? So, mao ginagingos Ginoo. Kay Ugisa died for us, dili sayo, namatay siya sa tanan, tanan nga gitawag sa Dios, tanan gipili sa Dios, Ephesians 1:4. So, wala pabuhat ang kalibutan, gipili mudaan sa Dios. Manamiyong ko, ini yung tapat, gipili kas Ginoo. Ipagkamatyang tas Ginoo. Gibayra ang atong mga sala. Amen?